sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intawon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, gisampit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios sa Biyernes karon sa ikatulo nga semana sa Kwaresma. Atong padayon nga iampo ang kasulbaran nining coronavirus. Ato sang iampo ang mga nagatiman sa ato mga nataptan nining maong sakit nga unta luwas sila, ug ang mga nataptan maka-recover na sa ilang maayong panglawas. Ato sang kuan dinhi nga pwede ra sad tag magpamisa kita mga parokyano sa San Vicente Ferrer, matag misa nato dinhi, pwede ra sad mopadala kamo sa inyong pamisa nga sa atong opisina para mabasa nato sa matag adlaw natong misa. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon o magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hosea. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama inyong igsusulti o balik sa Ginoo. Tingna siya, pasaylua ang tanan namong mga kalapasan o dawata ang among pangaliyupo o tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka niadtong walay laing kadangpan. O Ginoo, ningon, himo ako silang matinubuon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, o mamalik siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo, daw usa kadakong kahoy. Muli pang ang iyang mga salingsing o mahisama siya katahom sa olibo, o mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila
o magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, o mamulak sama sa paras, o ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo o nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre, ngalunhaw kanunay. O ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay sabot sa naisulat dinhi. O ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanan paagi sa Ginoo o musubay niini ang mga puutan. Apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga. Ang iyang mga kamot gilingkawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ko makita, itubag ko ikaw diha sa dalugdog. Isulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko sa pagpahimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalingho kanako? Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Dili kamo magpuput og laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga magpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan, pakanon ko sila sa labing maayong trigo, o bosgon ko sila sa dugos, gikan sa bato. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Mga pulong mo, O Ginoo, magliun unta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal, makasuguan. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasa kaninyo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo og ang pagkabutang ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, o sa tibok mong kalag, o sa tibok mong salabutan, o sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon ngadto kang Hesus, husto kada magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga Ginoo lamang mao'y Dios ug nga wala na laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing ug sa tibok niyang salabutan ug
ug sa tibok niyang kusog. O kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayon ka, O Kristo. Mga igsuon, kung ang Ginoo gani mosugo na gani na siya, makaayo gid na nato. Way sugo sa Ginoo nga makadaot nganuman kay gawas na siya atong magbubuhat, siya pagyud ang atong amahan. Parehara guna natong tao, wa gyud sugo ang ginikanan, generally speaking, wa gyud ginikanan nga magsugo sa ilang anak nga makadaot sa anak. Danglitan mo ingon ang ginikanan, bangon og sayo dong niya panglimpyo, pagkat-on o panglimpyo, aligo, ana. O tanawa karon no, di ba ang coronavirus ang makasulbad ang pagpanglimpyo. So di kina siya makadaot niya na may mga anak na 14 tapulana. Di raman manglimpyo, di mo bangog sayo. Hasta dako na, di lang yapon ka mo manglimpyo, 14 hugawa, ang sa resulta, coronavirus. Mo rasa na siya. Kanang moingon ang ginikanan, day ayaw pagsigkuyog kanang imong uyab. Kay murag wa sinangguro ba kay nagnaw. Niya ang anak ningon ada kamao na ko maoy. I love him very much. Na sige kuyog-kuyog at tanawa di ba resulta na suka-suka gina. Pero kung mutuo lang yun ba? Niya mingon wata lang day ug makasal na mo una kuyog. Ingka uwi sa dani ay. Amura na siya uwi pero ug imo kinasundon pagkaninduta sa imong kinabuhi. Parehara sa nas ginikanan mo ingon eskwela gyud maayo dong. Eskwela gyud paningkamot tuon gyud. Duwa gyud computer. Ang resulta hagbong. So way sugo sa ginikanan nga makadaot. Labaw na tingali ang sugo sa Ginoo nga moy atong amahan, nga moy labing maayo sa tanan. Mao na nga niingon si Jesus diri ang labing dakong sugo mao gyud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan. Kay kanagong tawo nga nahigugma, kung nahigugma ganita, mutuman kita sa isulti ana atong gihigugma. Nasaman, agree mo, disagree. Para na ko una, kauyab ko, niya mingon akong uyab, bisita sa amo ha. Abisan pag-uso tos una ka na Indian pana ba? Niya iyang balay to aduol sa kato mga daghan kay manirahig di Indian pana. Amo adto ko. Inshallah di ka mahadlok na basta kita lang ta di ko mahadlok. Pero nahibaw ko tuman tos iyang sugo pa para makapuntos pud tagamay. Ana. Mao na siya. Mawa ang atong kahadlok basta nahigugma ta. Kay mutuman ta sa iyang sugo. Nakaron kung higugmaon nato ang Ginoo nga mao'y maayo sa tanan. Unsa may unang sugo sa Ginoo? Ingon siya, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Pagka ninduta ang suguas Ginoo kun atong tumanon, wa ginunta tay panic buying. Nyawasan ning coronavirus. Kay kung maghigugmaay na ta, muamping man ta sa usag-usa. Di na ta kinahanglang ingon nga distancing, di na ta kinahanglang ingon pagtap-tap sa imong naong. Wala na nay. Kung nahigugma ta, muamping ta sa atong isig katawo. Daghang istorya nga nahitabo na kining maong coronavirus mugna sa mga tao nga nagbuhat og dautan sa atong kalibutan. Mga buangon ba? Kana ang ilang kaugalingon mo'y gitan-aw. Ang ilang kaugalingong mga tumong mo'y gitan-aw. Para nako, mura sa ning coronavirus, a form of terrorism. Global terrorism. Moabot ang panahon nga mudimana ni sila ug unsay atong buhaton. Ang nagmugna niini. Pasabot wa sila mahigugma silang isig katawo. Sama silang paghigugma silang kaugalingon. Akamo diha, nahigugma ba mo sa inyong silingan sama sa inyong kaugalingon? Ug nahigugma mo, ayaw sila glisod-lisura. Kumon kay na nako, ug naglisod sila agi,
Hala, padaking ilang agianan, gubay mong kural, aron mudak-udako ilang agianan. Nya kung galisod sila agi dito, kay ngit-ngit kayo, butangig suga, diha i-connect sa inyong balay. Haron hayag sila, niya maputlan mos kurente. Pero sa di lang maputlan mo, kay nga naman, para matusuban. Ana. Nya kung galisod sila agi, kay dangog kayo, hala simintuha, ikay gasto. Ana. Haron di na sila maglisod. Pero ikay makautang, ika say mawad-an sa imong bugas. Pero para na nila, ang Ginoo gani, kay naglisod naman tagbalik ngadto sa langit, nanaog siya, o mo na gihandom nato karon. Nanaog siya aron magpakamatay para nato. Muna nga niingon si Propeta Hosias diri sa unang pagbasa, balik nas Ginoo. Balik nas Ginoo. Ang imong sala dali ra na niyang pasayloon kay nagpakamatay gud siya para nato. Pero ang problema, mubalik batas Ginoo. Mubalik batas sa paghigugmas Ginoo labaw sa tanan o pagtuman siyang sugo. Mubalik batas Ginoo pinaagis paghigugmas atong isig katao sa pag-amping sa ilang kinabuhi, dili sa pagdagmal sa ilang kinabuhi. Mubalik batas Ginoo pinaagis sa atong pagpanghatag sa tanan na atong nadawat. Nga tanawa karon ho. Kami lang ga ang mga pari, galisod nami. Unsay among ihatag sa among hataganan sa parokya kay wala may kolekta. Ayun na niya, kolektahan tabo nga wa mo kaabot na po kabuof. Bila naman say makuha na to ani. Tungod ni aning atong pagkadaw. Unya karon ko pananglitag huygo gining coronavirus ug daghan ang mga matay. Do na kay magpuyo ang mga balay. Kana mga balay nimong gipangkural karon. Wa ra bay gipili aning coronavirus, madato kang mapobre, patio na bagyog ka. Nya napay magpuyo diha. Wa na. Kanang imong yuta dagko kayo, napay mo pahimosa nag maigo na kas coronavirus, nya iapil lang ang ngadto sa imong mga apo. Wa na. Pasabot, wa gid tay mahimo kun way Ginoo. Mo na nga ningon si Propeta Hosias, dili nami musalig sa mga binuhat sa tao. Dili na namo himuong Ginoo ang ginama sa kamot sa tao, sama ang kwarta, sakyanan, balay, mga computer, mga cellphone. Dili na namo himuong Ginoo. Kung dili ikaw na Ginoo, mo'y among Dios, kay ikaw ang buhi, ikaw ang gamhanan, o ikaw ang labing mahigugmaon. Natunta ato ning puy-an, labi na karon nga ni atas quarantine, nag self-quarantine ta. Ato ning himuon nga dako ug taas dato nga period of recollection, retreat, balik sa Ginoo nga igsoon. Magampo kita dinhi sa atong pagka managsuon nga nagkatigom diha ni Kristo. Hinumduman nato ang daghang mga panalangin sa Dios ug pangayoon ta ang iyang way sukod nga grasya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, aron nagakon ta siya sa Ginoo, panlitdan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nagahupot sa katungdanan nga publiko nga mag-alagad unta sila diha sa gugma o kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga naa sa kawadon nga tabangan unta sila sa Dios pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato diha sa pagtuo nga matagamtam na nila ang bangkiting walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, pamatia ang among pagsangpit o pagdangop nganha kanimo, kay amo kining gituboy uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, ining among mga gasa, imaan sa mong gugma, sa
igsuon pagampo kamo aron kining apo ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang tasino o sa Ginoo kaluy pagsud-ong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanihi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pahans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma o ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi, lakip na sadtong gustong mosimba apan walay kahigayunan. Himua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer among patron ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya
Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa langitnong amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdayego ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili kami tugyan sa pagsulay. Hinunual wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ay ginalian ang dako ng kamahaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo, ipakita ta karon ang atong panaginigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalimot. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nilawangay ang kulawat kanimo, ang panipamulong lamang. Maayo ako. Kanimo, Diyos, nagkapulat ako, mamusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na kayo, ako'y gipaabot, ngalain pa sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita, bubuhi sa imong gahom Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Diyos, amahan, among amahan, isampit kami isampit kami kalimo, kalimo, nining panahon sa among paginahanglan, nga unta o panamigdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus, na mikalas na sa pila ka mga kinabuhi, ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya ni ining virus, ug sa pagpagkag sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga nauna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o kinuyugan sa buhagon. Tabagi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang paglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagpudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga naginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagakuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindo, Paliko. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Apan hitabo ra ni siya kung magsigi kitag tuman sa iyang sugo ug higugmaon nato siya labaw sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong danon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, si Kristo nga anak mo, ug ang